na ay gisulti ni Kristo nga nag-ingon niining maong chapter sa Gospel of John chapter 3 gahapon ningon si Jesus kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o gihatag niya ang iyang bugtong anak niya karon ingon na sa siya dire ang motuo dunay kinabuhing dayon ang dili motuo sa anak kaligut-gutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan kamao sa dening masuko ang Ginoo no nang dunay kausa tong madre nga among gi sungog og maayo porting sukoa niya giingnan sa akong kaubang pare ter di ra ba na maayong masuko joke ra man ang amo niya nganong masuko man ka tubagon bitaw Miss Madre suko maginang Ginoo pa der ay naka-excuse sa siya ato pero tinuod bang ang Ginoo masuko dili kaning kaligut-gutan sa Dios siya hangtod sa kahangturan ang pasabot ani ibutang siya sa impyerno mao nay hinungdan nga duna ta aning nobina sa mga santos ganobina ta ni San Vicente Ferrer kay si San Vicente Ferrer uban sad sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nagpakitag panig-ingnan unsay mahitabo sa motuo sa Ginoo kamo nituo ba mo sa Ginoo lingay mong tupad ning na nagsigi jud kag tuo ni Kristo niya kinsa maning nagtuo ni Kristo sa unang pagbasa way kukahadlok nga mosangyaw sa pulong sa Ginoo kamo ug ingnon mo sa inyong silingan magsige gini kag sulti nga ako nangurakot patyon tagyud ka musulti pa mo nga nangurakot na siya ha dili hadlok yun no ang mutrabaho sa kag usa ka kompanya niya ang imong supervisor nangurakot niya mingon tug-an niya di ba hurot pa na tanan nimong pamilya niya mutug-an pa ka labi nagsukit-sukito na ka sa auditor or sa ombudsman sultis tinuod unsa jud gibuhat ani niya giingna nakadaan sulti niya tinuod di ba ikaw ang imong pamilya hurot ginagpatay saman sulti pa mo ako di kong sulti sulti kita basta nituo tas Ginoo mo nang niingon si San Pedro ug ang mga kauban diri sa unang pagbasa kinahanglan sundo namo ang Ginoo kay amo siyang nakita amo siyang nadungog ug karon nahibaw mi nga naglingkod siya sa tuo sa Amahan kay kani magong pagtuos Ginoo mga igsoon lahi ni tuo-tuo unsa man ang pagtuos Ginoo nga ang iyang gisulti makapalangit langit gyud ba na konsundo nato ang iyang gisulti malangit ta unsa man ang tuo-tuo nga konsundo nato ang iyang gisulti safety ta secured ta mao na ang tuo-tuo kana bang lawas ra ba uy manimbat ang San Vicente Ferrer kay milagroso kay na aron maayo ang atong mga sakit tuo-tuo na mamalit dayon ana mga imahen, mga lana, mga kandila, bisag unsa na lay color, unya ipublishingan dayon kay para ni sa sakit. Tuo-tuo na. Pero mamalit kas mga ribulto, mga lana, mga kandila, tungod kay magpahinumdom na nimo sa pagsunod sa kinabuhi niya ng maong santo
sa pagsunod sa kinabuhi ni Mama Mary kana tinuod ng pagtuo. Pero para pag-secured nimo aron maayo kas imong sakit, napaganiuban nga kung kining maong kuluras kandila mo imong paliton ug wa kay uyab kaning kulura ana. Ang presyo ana maoning niya. Kung wa kay trabaho kaning kulura ana. Kung padong ka mo take og board exam kani maong kulura. Para sa kalinaw sa pamilya kining kulura. Tuo-tuo na. Ay mog tuo ana. Kaya ang tinuod nga pagtuo maugyod ang pagsunod sa gisulti ni Kristo aron makasuod tag langit. Bahala nag mga matay ta, bahala nag mga sakit ta, bahala nagpakauwawan ta, bahala nag-isalikway tas tanan. Bahala nagbapobre ta. Dili kay pagpangwarta. Ako wa man ko'y gidagkutan kandila para pagbaligya slat. Ang ako ra gyung gilauman nga nagsunod ko sa gustos Ginoo nga mamaligya gyud slat bahalag uwaw na kaistanan. Kay siguro gyud ko nga kinsa tong mopalit og slat kanunay malipayon. Sige lingiyay mong tupad. Ing na pila na napalit ni mong slat. Di gani na mutubag kusmod nagnaong wa na kapalit, wa ginakapalit. Pasabot mo nang wa na siya kalipay, pero tanawa nang nipalit og slat, di ba inig pangutanan, palit ako yun, usa ka slat. So someday imong pangita, labandira ra ko ako ginang gitiguman. Habal-habal driver ako ginang gitiguman kay ako ginang gusto nga mopalit yung slat. Hingga ikaw imong pila may imong napalit. Nakapalit na kog mga 3,000 ka slots. Uy, kadaghan gud. Ano man na? Akong gibaligya, akong yuta, kay akong gipalit sa slot. No? Ninduta ka paminaon. Kana mo'y malipayon kayo. Pila na may atong halin ron. Ang atong halin sa atong SBF DAG, kuana 15,042 ka slots. Pakpak. Ang ato sad nga kuan special slot katong GPHJ para sa atong pista sugod na labatas nobina niabot na sad og 20,351 ka slots. Pakpak. Ato ni rong paspasan mo nang ako mong gihatagan og 10 slots challenge. Nasod aning nobinaryo sa atong ika-10th annual fiesta celebration. Ikanapo maron natong tuig isi parokya atong pahinungdan si San Vicente Ferrer og tag 10 slots. 10 slots para sa SBF DAG pasabot 5,000. Nga 10 slots pod sa GPHJ pasabot 1,000, 6,000 tanan. So far sa ni appeal sa atong 10 slots challenge naanay 37 ka mga participants sa 10 slots challenge as of yesterday. Atong pakpakan ang ni-appeal sa 10 slots challenge. Nindot no? Naasay ni-appeal nato og pangulikta og slots. Naasay mga scammer ba? Nagdaog akungan. Nagpresentar sad og laing GCash account. Ay mo kumpiyansa. Basig ang inyong 10 slots challenge adto ninyong mapada dito. Mo na tan-awa gyud kining atong i-post sod aning atong Santos nga misa. Kaning atong i-post inikanta sa offertory o sa atong final song. Anha diya makita ang atong official nga mga bank accounts, GCash accounts, contact persons o mga
kaning numbers, contact numbers, kana lay kontakan ninyo. Usa ka example niini kay murag ubay-ubay man ni siya nakuha tingali nga kuan atong na trace ang ngalan niya si Maiko Galon. Naghimo siya account na Father Siano Ubod niya, nag-presentar siya GCash niya, ni communicate nga to niya ang kuan nga nganong lahi lagi ni imong GCash. Then siya nga mao na roy bag-o na kong sekretary, diya lang ihatag kay katong una na kong mga persons naglisod na tong ilang sitwasyon, layo na kay tos parokya. Hatag sa siya dito niya, iya pag yung giimbitar ang iyang mga kauban nga tuas abroad nga panghatag mong Father Siano, mauni ang GCash account. So ato ning bantayan si Maiko Galon, o sa may GCash account number ani na ba ni GCash account ato man ning i-trace, ato lang yan ning i-post ang GCash account ani. Scammer pero iya masaning pangita maluoy ra pod si San Vicente Ferrer ani, ato lang yapon ni siyang iampo, makuan ba matauhan siya. So mga igsuon, ang ato rong pahinungdan ining atong nobina usab ang atong mga online parishioners sa whole Asian countries. So kamong mga online parishioners dinhi sa nasod sa Asia, magampo ta karon ni San Vicente Ferrer, kamo mo'y bubuan, kamo'y among tawgon og online parishioners o online pilgrims niya. Ugma pohon ato sang by continent lang ba by continent ang mga places po dito sa North America. Siya ro di ni sila langit. Salamat kayo kay tungod ni ini atong napakita ang atong pagtuo. Way ko kahadlok nga mo sangyaw, way ko kahadlok nga mo barog sa kamatuoran nga gisulti ni Kristo. Nabitay ni ingon ako, Pader, pwede muhunong na lang ka ng imong siging hisgot anang colors buhok, kanang kilay, kanang kabit-kabit, kanang pangural anang balay, pwede gi mo na hunongon. Sige, radyo kag balik-balik ana. Kanang parking dihas karsada, anang gamiton ang karsada nga parkingan, pwede kag muhunong. Nakuunya na ko muhunong kung pahunongon ko sa Ginoo. Ug di ko pahunongon tungod kay nagpadayon ning maong pangabusar nato sa kabubutos Ginoo, di ko muhunong. Basig na naigahon-ahon na diya, di ka muhunong, pahunongon ti ka. Okay na po, pahunongon ko, okay na po. Inyog yung pugson, pero og di gyud mapugos, og di gyud pugson, di sa kumuhunong, gawas og ingnon ko sa Ginoo. Pader, wala na may na marking sa karsada, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nagpa-colors buhok, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nagkabit-kabit, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may gasigig paputi ang mga naong nga brown, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nagsigi og puyo-puyo, wala na nagsigig tinukhangay nga way mga kasal, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nag-away tungod anang utang, siging kinihaay tungod anang utang, hunongan na lang nagyaw-yaw. Aka na, may ngon ko, yes Lord, obedient good ta. Wa naman kay project pa dir, ay nalag pamaligyag slot. Sus, okay kayo. Nga na pa man atong kumbinto, himuonon pa man, sige, yung baligyag slots. Nga, kamusang mamalit, ayaw saghunong og palit. Di man kay tadaghan ang namalit, pero nasa uban nga, padong pang mupalit. So, ato lang silang dasigon. So, mga igsuon, atong pasalamatan ang Ginoo ni ining tanang grasya, apan labaw sa tanan, mutuo ta nga kita agianan usab sa grasya ngadto sa uban, sama ni San Vicente Ferrer nga agianan sa siya sa mga grasyas Ginoo. Ato yung buhion o ipatunhay ang tinuod nga pagtuo.
manindog ta